Ug sa tanang mga karatsada na ako karon nga naaras mga panimalay tungod sa COVID-19, aniya kini nga akong kanta nga haom sa maong virus nga mikanap karon sa tibuok kalibutan. Paminawa ninyo. Ano ba migawas maning sakita nga gikan daw sa Wuhan, China, sa mga nasod nagdalag dakong problema, ubog sipon mo kalitra kag katumba, gagmayng bata intahon apil sa biktima, dato ug pobre way gipili aning bayrusa, nagpanik ang tanan tungod sa kalisang COVID-19 ang hinungdan nga nasira kung gitrabahuan. Akong pamilya magunsa na lang, ug karon ako nanawagan sa atong nasunong pangagamanan nga unta kita ilang tabangan sa krisis nga atong nahiaguman. Pangkas ug panudan wa na ko'y gisaligan, ug wa na ko'y pambayad sa akong utang. Presidente Duterte, ikaw ang pag-asa ng bayan. COVID-19 ang hinungdan nga nasira kung gidyutihan. Akong pamilya magunsa na lang, maghiusa kita sa pagpangaliya kay ni Jesus, walay dili niya kaya. Mga pagsulay dinhi sa kalibutan, wa pa mo abot tunay kasulbaran. Usa kitang tanan dunay paglaom, salik lang sa labaw makagagahom, kay way makalabaw sa iyang gahom. COVID-19 iyang pakunungon, COVID-19 iyang paundangon. Aron atong Christmas pwede lang tangtangon, kay halos di nata kaila sa atong igsuon. COVID-19 iyang pakunungon, COVID-19 iyang paundangon, COVID-19 ilubong, COVID-19
Labanan natin ang COVID-19.